Wa gaji marang. Mo ngano. Nangibog naman ka ako. Gila. Gila. Hi everyone, maadong hapon. Ako na depod ni si Mama Alits. Inja karong adlaw guys. Adlaw Huwebes ron, pizza 3 sa buwan sa November. Inja. Kamusta gidong adlaw karon? Inja. Maadyo ba o ba mo gipamati si jong lawas? Kay kuan ra ba jud ni ating lawas, ra ba jud mahibaw-an. O kita gahapon, o kita ganina inja. O kalitrag lain atong lawas. Parehan ako guys, mo story time sa ko. Mo share ako nga. Kuan lagi ka nanay karong adlaw, dugay ko kamata. Anja. Tungod kay dugay ko kamata, wa mi nagluto, wa mi nakaluto gamong sedaan. Anja maadyo galing guys kay the smartest day guys, nag palit day ko galunggong. Anja. Kanto tengag kilo hanggi ununan. Inja kanilaging inin dugay man pud ni mapanos basta imo lamang init-initin. Ang netabo among sedaan mo ato among gisedaan balik-balik ang ininunan. Inja amo na lamang gi prito. Kay mao malagi tong ganina guys nga giandaran ko sa hubak gabi pa. Inja pasalamat naman ko guys kay na malagi koy tambal. Kanini mao ni hang sumpay sang kinabuhi ugwa ni si Ja. Siguro magrabihan ko, magsigi kog tunga-tunga kay sa una. Sa wa pa ko resitahe ngani. Magantos jud ko, magsigi jud kog tunga-tunga. Hanja tengedaan ni Ja basta mo gamit ko ani. Agang hubak, dira si Ja makadadyon pero kapoy ang lawas. So matoy na hitabo gabi giandaran ko hanja ning sayo po ko ani. Hanja ba kisay nakailag ngani. Kasi mga hubakon diha powder man musuyop kag kausa ja maulian ra ka pero nagkahuman lain nimo pamati sa mong lawas so ganyang kadlawon lagi gandaran man ko ning utruman naglisod ko ginawa so ning sadip na po ko gasaan ni so mao to ang nahitabo alas 4 man ko gandaran dugay ko nakamata ja dari kay ngit-ngit naglamig ang tug nandiyan na itabo. Nakamata ko alas 7:30 na. Pero okay raman pod kay hindi man pod may mang lakaw. So mauto nga. Kapoy ang lawas pod matug market. Tuan na naman po ko nga tug market. Bisag dool ra. Nandiyan ko guys. Kananay. Madyo gani lagi kay da pa may hinanunan. Mga nalami ang giinit. Nandiyan. Yung palit ra kong itlog. Harap mong lunod sa dinang ag. So mauto yung pamahaw. Nandiyan pagkapaniod to. Wagyapon ko nagluto kay diha pa mangyapoy pinirito nga inununan salin kanang nipalit na lamang ko kanang utan kanang humbang nangka anja si Tiri pa diha pang gipangutana og okay ra ba ni dia nga di sa ko magluto kanang naisedaan kay mopalit ra ko kanang laging utan daningin pok ni dadaan naghampay itong utan kanang humbang nangka so kay pangadto na sa palitanan kay di may humbang nangka so mato nakapalit jud ko. Nandiyan mo ito nga, paguli na diri. Dugay malagi mi nakapamahaw, mga alas 9 na. Nandiyan mo itong, naniod tumiga niya, mga launan na. So mga ito pagpangangan na mo. Kulbaan ko. Kasi Tiri, mga pagsugod siguro mga kapilang hungit pa. Gitukaran man, gitukaran si Jang epilepsy. Pagtanaw na, nalay na gituras naong, kaya nga naman na si Jang basta tukaran si Jang. Malay na Jang gituras naong, inja. Nito agjang laway. Nakananguna ko. Nahin ko nga. Sus. Ugwa pa ni sa giinom nga kanang anti-epilepsy. Natambal siguro ning kirig-kirig na siya. Kay nito nagiglaway. Diyan naludya. Nakonsensya ko. Kaya gana na ako. Basin og di ba kahatangad sa among sedaan. Di ba kahatangad sa gikaon ni Diyan nga humbang nangka nga sininuban. Diyan. Nasin gipangutan, ani naman po si Jagdi kuno. Sumoto nga
Kanang na wa siya nakahumag kaon. Naluoy ko kay wa siya nakahumag kaon. Wa na siya tiwasag jang gikaon, niundang na siya kay luod ko no gijang kuto-kuto. Kay nga naman na siya basa andaran sa jang epilepsy. Connection po na siya karang kuto-kuto. Mao to niundang siya kanay kaon. Diya karon hapon ning request siya nga. Yabi ko nang ikaon o ganang tahong. Kaya ganahan mo din siya tahong. So karon, alas 4 naman lagi, maadto ko sa market, may mapalit kong tahong. Kay madyo nang siya lutuan, kanang ijang gusto. Kaya rong ganahan siya. Mana siya, hadyo na siyang pangutan nun. Yung siya gustong kanon, kaya rong makakaon siya. Diya. Kuan lagi po guys, baka nang naisakad sa gibawalan siya mga green leafy. Kuan ka nang maglibog kung insayahang lutuon. Insaon nag-isda, o magsabaw ko. Di pwede mabutangan hag dahon. Sumaw nang di kalikad dyan nga kuan dyan ba? Maglabad po gatang magdahon na insay sa daanan lagi kay ako kaya man ko bisag sarang sa daan. Ka nag-isteri ka na malagi sakit mo nang masilan sa mga sudanunan. Diya, sa lagi maglibog kong insayang pasidaan. Diya, hapit naman po guys, kahapit naman po sa Ate Ruby mo balik. Si Ate Ruby na po yung hinahunaog insay pasidaan. Diya, sahay po, di man po ko permanente kaya mga si Limuel. Si Limuel naman po yung maganahunaog insay lutuon. Diya guys, may lain lagi ikatapik, mora man tayo ika-share. Kaya daghang salamat di ay sa mga ning tanaw sa gi-upload gabi. Salamat sa mga naka-appreciate, sa mga dresses, katulad gisukod, daghang gajong ning comments, daghang giganahan. Daghang salamat ning Diyo. Diya. Tagadra po to sang uyab. Na arang kakugihan, mamalit og sinina naho. Diya. Ako nagdahom nga daghan dahil giganahan. Diya. Nga na siya guys, kakugihan, mamili. Diya. Nalipay ko kay kanang makalipay ang inyong ipang comments. Nakakataba ng puso. Matud pa sa Tagalog. Bitaw guys. Karong adaw lagi kuan. Mga giganap. Kaya darami sa sabay. Diya karon matukos palingki. Diya di mo ko magdag cellphone kay kuya ning lugar nga mangipuy anari kay may mga adik sa gawas diya. Basig mahablot atong cellphone mo nang di gadyo ko mo video atos gawas labi na atos sa market kay daghang tao. Basig iligan tag cellphone. A few moments later. Guys, no na ni naluto na gang tahong diyan man ni hapon nami. Kay dastiri dia. Ako nag-una na ko. Kay wali majung paniud to. Diya. Basig matinga mo sa mong tahong nga wanay dahon. Kay mamalagi bawal ni tiri. Diya. Aga ko umura ko buntis. Kay nag-crib ko ngani na chocolate. Diya katiri ring banana cake. Nipay trapo ko sa ka-slice nga chocolate cake para na ho kay bawal man ng tiri. Kari laman ijang banana cake. Diya man hapon ta. Hapon ka guys. Diya ko marakog na karunto kay nagsuli-suli ko dito nabay marang. Kay bawo ning ang utok nga. Kanahon na magaram namin ang ikaw marang. Diya kay magajay marang. Bawo nga no. Nangibog naman ka ako. Hala guys, ang ibog naman ka ako. Kaya wow, nang kalit kung medyo karoon din laming ay ikaw marang. Di man wasang nahuna. Hala, para bagi ko. Lagi naman. Precious Dio, sinuun guys. Kunuhay. Ang limang ko siya yan Ingarabas alyana nga og na ko sa jay manghuli dyan ko nung ilabay sa sapa. Alam man eh. Di siya tambok ni Wang. Gamay madag ko si Dagbagaw na nga ni man kulay white man.
Di man orange. Yung pan ba ho? Iman. Terus kumbaga na hindi. Nagpapalit. Hmm. Gansi pa talaga ng tawag mo. Kaya gamay na may sud. Bitaw. Kalau na pasintabi des uban kay narabag yung uban limang kaon. Ay tahong. Tahong na eh. Naiuban na di mo kaon tahong. Yan naman. Bawa no, hanggang ngayon kayo di mo tumakaon tahong. Kaya nga. Di Bawa no. Hugod yan eh. Hindi man. Ganahanam ko. Maliganahang tiri guys tahong. Ano maningag may man. Hindi mo nag-iunod. Sige pang bitok. Dagko si Jabagaw, jagag may kunod. Hindi na si Zahim sud. Kasi ano kitang bag po, tangkaon. Mas mahal ka jud ni. Kay 70 ang katunga, 140. Just na agi 100 na. 100 per kilo inja, tambo. Hi guys! Mugurete ko happy birthday sa awang kauban Bay. Si Ate Sally. Hi te. Ang quiz ni mo nga tagaan kag kuan. Maadyo panglawas kanunay. Always a skill and sa amping sa imong trabaho. Kay trabaho ra ba ka kay adlaw biyahe amping kanunay. Happy birthday, Ate Sally! Happy birthday! Minsan naman, mukanta lang kung happy birthday ni mo ang dati nga dos iso. Mga tulo may minja, ug naana sa tibibi. Kay, kuang kuno kakiyugan kuno kang tiri. Kaya gimingaw na po kukuan, kiyog-kiyog rin na birthday. Unja ti wajid mi, regalo te, pamami nakagawas. Amo lamang mga pagampo, among regalo nimo. Wala dito unta tagaan kag madyo panglawas ug kanunay kabaskog. Wala may sakit-sakit kay magunsa man ng nate daghang mamiso hinja. Gateng lawas masakit rin. Hindi gihapon happy. Bahala ba tayo daghang mamiso basta kay agateng lawas madyo matagi pamati. Jadi sudah tembak mengenai wangan jadi. Mo nang gikuan kay namili kog dagko. Dagko bagaw unjag suday kay niwang. Magigit ano? Wala ko kakatagtahong na to sa merkado alis ya. Bao guys, bitaw tahong dito. Sa merkado. Tapos yung pangutan na, bisan nagikan, dress ko pa ba na. Ako, grabe ko kakuti-kutihan ang palit ko. Hindi bagyo ko sa laki nga basig. Makalaso na yan ha. Nga di sa nagikan, Bicol, nandiyan nga, sip yan natin dahil pag ako namili sa farmers daw. Yung kumpra? Hindi ko nang pangutan na tahong ko na galing sa Bicol. Shout out day Marisa Esparas. Ningon di sa daga niya sang may di nga na ako noy karanoy marang sa Balintawak. Kaso ara mong lajuag Balintawak. Marpe nga tuon ang bidya astiri kay tingod limanda ng marang. Maghuwat na naman ko guys tug nanay mamalidya dari kay des na agi nakakita man ko. Ngay marang karon kay wa naman inom. Atong saging. Malalagi kilugil kitong saging ng urot. Nga ba yung kaon, pagsaraman. Napara ba tayo ko Landan. Ang napansin mo kay kakadyo magkang ron. Kapulang ko. Ha? Kapag.
Ano bag mong tukar ganihan ning tuoy mong laway. Ning reaction kag suka. Hindi ko na. Nga naging mong atak ganina. Karejit lang yung gijang kuan guys, gijang atake sa epilepsy pero kinalain na si mong lain nagmunaw. Video ko sa nagtanaw ko. Hindi naman kumakana nag-video nga nagkuan na kayo. Bantay lang ko na yun. Nga naman din mo. Laway din. Nag-galing ko kayo kung tungod makasad. Hindi ako anak ko. Pero di tungod sa stud ano. Makabantay naman ko. Ang kabantay na day ka. Ngunit ako ni mo, may ko. Mahal ko katukar rin. Nga lenta ka, kaya na kang kuan. Yeah. Pero bisan pag maingan ka, mutukar mo hindi ka, saan pa ka na nga. Hapat dito to, nag-agulan naman. Lain naman guys, dahil ako pag-ginong ko rin ta. Parang, Nga to, kung hinakas hagdanan, nabarag ka, matumba ka. Nga to, nga ka na naigito karang kag nga to, matumba ka. Matumba. ay ko anam. Ano mo, maluto ko ba? Ginoo ko. Imagine ang giingon ni mo, nga di ka pwede mo nagtuspika sa hagdanan. Tanawa. Maatlan pala man pag sakan mo sa hagdanan na spikas, di ka pwede mo ito. Di ka banan. Kaya anytime din mo andar na. Doon mo, good. Kuan, pila ka daw si Jawa, si Jawa. Si Mana, good. Si Mana no? Dugay-dugay na pagtung dito karang ko. Di pares katulis niya aging na sunod-sunod. Minsan kayo naka-trigger ni mo no? Hakto mapagkagtog no? Gabi na, dito tubi. Gabi. Di ko eh. Bisag litra to gabi kay Ang litra ka matanda na. Kuan man. Iduguan ko. Ako na isa na, basta ingani man basta. Tungod Bagbo. ay. Agang atake sa ay kanang kuan, padung kudugon. Nja, pagkatong padung ko gadugo kay wa man. Karon na wag man na ingana man sa ay padung na gali isay. Ini kanang gumagdugo. Mga di ko no? Karon nakabantay ko gani ha lain jay. Nakabantay mo ko nga tukaran ko. Maglay kang pamati. Di wala mo ko na ing nimo. Kada bang di. Makuha ka rin ka naman. Yan ni kumang kurma guys, dari ko. Hindi sila dana. Pagtanong pa na ako kay ningan ko. Ningan mo ka. Mo na to muna og lenta ko. Nato kay di mo ako kasabot sa gabati. Asa man ako? Silong. Kay. Kay agang gabati kay wala maglay ko galibang nga gadi masabot. Ala ka. Di mo ora ito. Kaya itong nagsabay sa orang lagi. Tukaran ko. Nga to pan ang gabati nga sabot nga marko galibang din ato ko siya. Dali mo nang dito ko iabot siya. Hindi pwede tir. Kung nanay mo lang sila, hindi kami ngatok siya rukuan. Bahala gara ka sa Rinola. Bitaw. Isod mong good. Anong ginangan na? Pero wala ko hinumdum pag naman na dito karon na ko. Ikaw na rin. Abe ko guara ba? Ang kahapon kong tisyo akong litrapuan. Abe ko guara. Makalimot naman ko. Parang maghapon. Parang maintenance. Hindi guys, kaya nag-crib lagi kong cake diya. Chocolate cake. Bawal ba kanina ho? Nga hubakon man ko, namukhaan ko chocolate cake. Bahala bawal, basta kay mukhaan ko kay nag-crib lagi ko. Breathing. Nag-crib. Sorry, I don't understand. Alam may kadyo di ko magagdang tiri daning chocolate cake kay bawal. I don't